Tanis taloy. Way kusog. Dako lang lawas. Lawas imo murag lawas. Sakit kay kontiil. Wala. Ito mo na. Harong kahabutan dito. Bukong no. Abot na gid may abot na gid. So okay. Morning. Ingon nila nindot to ni bahada bagnot man. Sa. Pero naik ko nito. Atagapon. Atagapon itudlo. Dito. Gahapon ta. Dito mi oh. Dito mi ang bukid oh. Dito. Dito. Tara oh. Dito ta. Oh. Kadto nga Kadto. bukid. Dito tagikan gahapon nag-vlog ta dito makita natong lantawan. Oh, katong So, lantawan. kung makita to nimo nga bukid, kadto dito. Oh, nasara na. Kadto, oh. Makita to nimo nga bukid, motong lantawan dito ami gahapon. Nagdungaw-dungaw wala mi kadayon gahapon kay na disgrasya nga mong kuan operator. Nagkiang-kiang pa ni. Na balod pod kay gahapon. Tunog og aroma nga kuan sa karuler. Aning karon di sa tamo dayon og puting balas pero makita ninyo nga ang view din niya sa Puhada Island. Ani Puhada Island. Kung makita ang baybayon karon sa pagkakaron, kuan bagnot-bagnot kay gikag bagyo. Na taob pang dagat. Unya mohunas makita nato naon sa kanindot ang view din niya. Para nang i-like kunya sa mga picture nato. Pahunaso nato sa taud-taud matutagkuan kining puting balas. Diri Balas. Mapamimituyok sa unahan kay bago pa ming abot. Nya na lang. Nya na lang taud-taud. sila yung nakabaon diri nga. Treasure. Sure. Treasure. Oh, daraw treasure. Ugi mo nga kuan nga tao diri. No, kung unsay gintay gidalan nila diri ilang tang dalon to. Saan magtsugba sa ta chan basing abtan kag kon dito chan ba? Chugba? Tsugba sa ta, tsugba. Ay wag chug usog na hangin. Nga chugba ta. Diri chug diri. Diri yan. Kira. Be ako vlog sa. Dili tatagkuan. Kalot may kay inom og tubig guhaw kayo, hindi tubig diri. Sugba sa dami kuan. Sugba ta og buaya. Nga buaya Hindi diri. tubig ning islahan ni. Ang gani nagbalon mig tubig. Gwapo. Kalubihan. Lati. Nay lati. Pati naghanang aroma. Katunukan. Pati inita. Kitang upaw. Murag Nindot kay dito ang lugar nga mong gikan no. Diha mi ga laro-laroy gahapon. kanang bukira. Ang bukid diha sa mong likod, katong dito. Diha mi ga laro-laroy. Katong nagbidyo-bidyo pud mi gahapon. Makita po ning Puhada. Dito mo to dito ano da? Mati. Mati. Mati na na diha Diri nakita. lawigan. Dayon diri lawigan. Linaw pa kayong dagat ron. Sakit pagit kay ka kung tiil na suotan. Mabikil siguro ni pagkatulog atan sa gabi eh. Pero kung timing kayo, di ta ka kiat-kiat. Diyan lang yung gidalag kutsilyo para magwala siguro nito sa lati. May tao dari. Para man miskilid na dito ang kuan. Diya sa likod na diya ay kuan. Na diya mga ay resort. Nya kay wala man mi di man mi makuha og cottage. So di mi pwede mo sulod dito. Bawal daw basta dili mo kuha cottage.
Ito na sila. Mga sila dyan. Para mahal pa yun. Kasi mahal tulog. Lal. Minut kailang balas dari oh. Balas. Ay balas. Ingay. Sakit kaya kong tail. Wala man siya nagubag pero sakit. Marag na ay na kuan ang ugat. Yung pit. Balik na po may niya. Itatag panghaling. Ingon nila na sa banay-banay ug lupon mao ra daw pinakadaghag aroma pero wa mo kabalo nga Dres po ada. mas daghag aroma diri. Aromas Pero po lahi ada. ang aroma nila diri bisig tamakan nimo di ka matunok. Ay. Tamakan yan ako. Hindi ko natunok. Kabut-but. Ang dito sa ato katunok ang aroma dito diri adi. Panay diri ka ng friendly. Friendly kay ang aroma diri. Ay, kasakit akong tiil. So mo tong lawigan dito sa likod ana Tamisan. Luwigan. Tapos dito may banda dahikan na Masaw, Samati, ito, Itatag Bilawan, pangsunod kay Dapita. manghaling tag dito na. So amo gigikanan dito Dapita sa Katmunan. Diyan diri. Ano siya diha ang lantawan. Amo ang picture-picturean gapon. Indot kayo din Dapita. Ambot lang ka kung magkusog ang balod. Nga na si Chanchan og kahoy kay magsugba dami. Teka lamok diri loy. Kagwapo sa kuan. Beach. Igay ko. Lamok. Vlogger, nagkainit na. Kainit na. Oh. Nya taod-taod. Mapil na nato nga mura na tag nata sa deserto. Karon maghaling na sila. Kay magsugba. Kita daw namo ang mong talent sa Sugba. Naibalo ba ka? Naibalo ka. So na. Dito ba ka gihog ron. So may tubig diri na sagol balas. Pag nindot kayo ang amuang isugba kay Chris nga isda dalo na nay lokos nga puti. Eskuhido daw ni siya dinhiya. Makakita ra kag isda. Napoy diri, pugot. anipon mo diri para na may isda. Pugot na ra pugot. Yung tubig na balas. Tubig. How to survive in island. Surnagi tawagod. Island Survivor. Island survivor. Island Survivor. Kasakit sa Island Survivor. Palit lagi daw pulos karon. Baha ay mo kuan. Bagyo dagko balot. Ampo kaday ka. Ang balon dagko pa sig balay. Lingaw guys, strand dito diri. Lit na taron pag mo lihok-lihok na. Stranded ka diya. Wala na tawag tuloy. Ligo pa kita. Ako kadante yo. Ako konsen ko sa buto. Ne? Ah. Ya mura gihatong gi-discourage nga di sa mga hindi na tamlay sa. Ha?
Kaya ito naglaya-laya lang sa ang tamot lang pinakalan din kung mabuan ko. Diyan. Lami itambay diri ay problema. Ayaw may dahilan kung gusto palaging mayroong paraan. Ayaw may dahilan at kung gusto ay mayroon. Ano pag istorya gagner kung magiging Ano de? kung gusto mo siya kahug mo ban Lunglong? uban naman ito papa. Yang uban din laya-laya man to ya. Si ate. Yun o, maniuban ni Papa. May estudyante, Sabado pa lang hinungtog. Domingo ah. Nya di man ta masulod sa bangka. Ano na yung kung ayaw may dahilan. Ito si Gonggong, kauban to si Gonggong namin iubod. Muna ni nga diferensya basta na uyab. Tarawat san loy walay uyab oh. Di libre. Pero inana man daw ng mga gwapo. Dira daw kung Kuan. Ah, plastic na chan mo. naniguwang ra mga di ka mahalin. Mahalin eh. Mura mo. Yeah. Naniguwang Ang lang man ko cellphone pero niya. wa man magisgutag. Ay okay. Okay makuha video. Silupin ba? Julupin na iyo. Ito nang kuan. Buguya bitaw sa kamera nga pang dagat ayo gina ko na. Sis, Canada, undot Canada, daghan Canada. Nando ma. Hindi mo isda. Karong taon-taon mosalog ko diha. Basin og doon ako'y masugatan. Sa sugatan dugong. Doon ako'y masugatan. Among idugang ani kay kulang ra daw ni kang chanloy. Kini among sudanon pamahal. Okay. Oy danggit no. May dingit eh. Kabito mo. Dan, Aroma. wa ito gasolina gamay dan. Nga naman. Ito ihaling. Ingon nimo maayo ka mohaling. Di ako haling be. Daen man kalayo diri sa Puhada, di man musiga. Ano be? Wa pa maglukay. Ay, gasolina. Kita oh, mong panghaling gasolina. Nami sa isla niya gasolina mo How ihaling. to survive dapat na kay gasolina. Pag Para nakakadiri. makahaling ka. Oh, di Na- musigang Iyabo na mo neron tanan among sindihan. Na oh. Sige butang na tanan niya. Amo ning iyabo tanan ron ha. Amo sa mo. Napa? Ay pugot da kay wala tay gamiton pa uli. Dugang di ba? Lanay gud. Lanay no. Uy, mga kanan tayo. Asawa, matik din nyo kung saan pagsiga sa gasolina. Wow! Hindi, kayo mapalong. Moto nga, ingato ra paagi kung maghaling ka diri as Puhada. Dahil ang kalayo diri, di mo siga. Ah, Kung wa kay gasolina, ay nalaganhin diri, di ka kahaling. nagdala gyud gasolina. Dali yung ka gasolina. Di ka pwede manhig wa kay gasolina. Delikado. Kung manhig po ka diri dagag isda diri. Anhi mi diri, di ba? Dahil isda din ang Tagana. Tagana? Sino nagtagana? Si Boy. Gonggong. Moni amo ang sidaanon ron. Ang kalayo. Iyabo ka chan. Duway gasolina. Awa. Dai, siga na na. Di kahoy ba kahoy. Kahoy noon. Dai kahoy oh. Ano loy oh? Alwa? Di ka magsurisuri ka. Isod ang pagpangita ron og kahoy kay yan na Di ulan. Ay, kasakita ko ni. ganon tag bunot. Kapan lang kay Kahoy. Ano kahoy man. Kahoy. okay lang basta kay masugnod. Siga lang ni ron tod-tod. Okay na. Manang paluwa oh?
Dan? Ba ni bago ng kalwa? Ah, akong nasudlan, grabe amigas. May ni amigas pero manumbag yun. May ability sa mga amigas. Isag po sa kagamay. Dili pwede nimo tamak-tamakan lang. Mubalos yun. Oh, kay muhang tamakan. Okay. Hugnod yun. Yes. Sige na. Isa dito pulong kayo. Hmm. Kilaw, kilaw. Kilaw? Kilaw ba din? Naam din yung tama din. Kilaw dito. Kani subaho ko ning pundo. Kabulong pundo, pundo sa bangka. Dami kini sa kilawon. Kamu masayon. Na, mukha nang gas. Ito na hugas sa kuan.
Subod eh. Balasan ako, dugay na kin ako ang balasan. Di-post na ko na. Di-post na ko na. Post do. Ayaw mo na. Post. Ha? Tuloy. Hello, nanami karon sa kuan. Buhada. Buhada Island. Nugba sila. Ang isa nagritual. Nagsungkod-sungkod. Mangan himo diri dali ra mo kung makakitag isda. Manguha ra mo diri as daplin. Manughak ani, kaniyo talinis kayo. Nawa. Muna mo gigamit. Kuani. Di kakuha dahil eh. Chan. Kaliho po Chan day. Kaliho Bombay Chan. Sa lugar na wala ka. Bago diri mag-overnight. Kuha ka ng cottage.
Lapas man isa. Tulog din eh. Tawala sa space. Siyo ko na ulihag bago. Patay. Karon pag humana ni luto nga mo kaon ron, among gi kilaw, sugba na mi. Ah, sugba. Sugba lagi. Sugba mi. Subag-ubog. Karon mga na mi. Wala na, sinaw na ang plato nila. Kaon na sa ay sa nag-vlog ba ko? Para na. Tutok na ako ang ulo sa kugot. Ako hurot na ako Oh, hurot sila wala pa sa Dami kayo mong pamahaw. Sinog bang isda niya kinilawng nukos nga puti. Narinig ko. Man ako kaon. Mulo sa sila. Enjoy sa namo ang moment namo dere. Diet ko Kanya rin nag-diet na kami tiyak. Pero nagdamay ang tiyak ko muna. Ano lang di tirada. Sama ko sa YouTube pa niya upload. Dali. Gutom yung pao na. Saan di mo pause? Nagkuntaw na ginawang kagutom. Karon mga tog ni diri ron. Tulog may niya mo tuyok mig kadali sa isla Puting Bato. Lakaw ra mi. Ayaw po tao, loy kay kung tiil sa kita. Kumere tao diri agid eh. Pwede ka mo singit-singit eh. Bulo. Buno. Buno maka. Ibunog kang gyapon ko sir. Ning kamo magali ko para makakaon pa. Kaya Manong sana mo kaon. Yan na pod. Manami diri balhin na pod ni ato mi sa balas. Ulatan ninyo, tanaw na po kung sa itsura sila sa balas.